Ato daw mi sa Japan. Japanese resto. So welcome to El Corso. El Corso, seaside, blah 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 blah. Alik mi no ani AYAME kay maoray open karong orasa. Unsa na day oras? It's already 8:26, so kasagaran ani nila last order is 9 o'clock, so try me aning Japanese og open pa ba sila. Okay. We're going Japanese tonight. Ooh, sushi. Yee. Sashimi. Ooh. Okay, so AYAME. Oh, trata silang AYAME. AYAME, Japanese restaurant. So order na niya, Vince. Galibog siya kay wa siya kasabot. Ako po wa ka siya kasabot sa mga dish, ako po wa kasabot. So wala kita Rice meals. ano ba anad-anad kay basi makato ka Japan. Bento na. Okay, pwede bento. Okay. Ilang mga costume kay Japanese. Oh, ilang mga ingana jud na mga Japanese store no kanang mga naay kuan naay murag kanang kortina. Oh, gikan ta nagtanaw-tanaw ni mga isda karon ning tapot na ng mga isda diha sa wall. House tea. Thank you. Maki. Gyoza. Ebe tempura maki. Ebi fried tempura. Okay, so while waiting for my order, katong chicken, gitry po na ako ning ebi fried tempura maki. Okay, mao man siguro tungan ani. Basta ako gyud siyang gi-savor ug lamian ba siya. Okay, gi-feel na ko sa akong taste buds ang mga ingredients. And it's okay. Lami pasar sa akong taste buds. Unsa gato ni? Ah, okay. Hala, uy, daghanan ay siya. Pieces of mom and rice. Thank you.
Daghan naman eh. So for my dinner, it's chicken. Yummy. Dami. Another cheap day. Chicken na banki. Set mo to. This one? Chicken So, ay, ikapoy na sa kabusog. Okay, so nahuman na may panihapon dito sa AYAME Japanese restaurant. Bye! Thank you so much! Bye-bye. Thank you. Thanks for the dinner!